Boss Edwin, ginaingon, mahal ko ba ang akong pamilya? Kung may tabo man nga nakakita ko og laing babae nga mo'y akong gipili, ang tanan pagbuot lang yun sa kapalaran. Morning na itabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimutan. Unsa? Moadto kag syudad, kuyog sa imong amigo niya, adto ka mangita og kadrivan? Uday, mingaw kayong pag-drive og kapalhabal din sa atong probinsya eh. Ay, Si kuan ba? May imok ba? Driver man siya taxi sa syudad. Nga, mingon to siya nako nga, kuan, ang yang amo, nangita og kuan, laing driver. Doon na pa'y dagang bakante ko nga taxi nga, wa pa'y driver. niya. Oh, sige, ikaw, pwede. Niya, makauli ka din sa ato sa usak semana. Oo, uy. Kada Domingo ko dahil mauli din eh. Aron magatod ninyo og konsumo. Oh, sige, dong. Kay ako, may gikalingawan man sa kudinhi ang pagpamuhi og manok. Unya, doon naman say magpalabada na ako nga mga dato nga taga Pica City. Mabuhi na gihapon mi, mientras di pa ka muuli dinhi. Bay kay nakauna-una kagkuyog na ako syudad. Bay, aron na to dito mangitang kadriban. Di magitaon ta ko gusto ba nga malayo sa akong pamilya pero mingaw magpag-drive og kabalhabal oy. Mao mapasyudad na lang ko bay. Kini no pang tiksi, bay. Pang taxi. Oh. Mas makagidan siya yung kaan, magkogi ka. Amo ba? Bitaw? Hmm. Kinigrahin ako. Ginan siya magkog 11 minos, mga iskalibog yun. Bati na kayo na oy. Sige. Inikabot na to sa imong gistaran bay. Umanta makarelax gamay. Dadadayin ko sa imong amo ha. Why problema ba? Hindi ka butos 10 mil na. Ritso ulit ka sa kung mo. Pero ka drive ka. Hala, si Timil. Hinday. Sa 5 kaadlaw na ako nakapag-drive day. Nako mo ginansya kay sayo man kung mugawas. Kumpati maayo dito eh. Hala, salamat kanindot ani. Uy, makatigom kita ani do. Oo, uy makatigom kita day. Anya kanos ada ka mo balik sa syudad? Karon ko nung kadlaw mi biyahe balik sa syudad eh. Nagatod naman siya konsumo sad sa iyahang tatay ug nanay niya. Ultaw nas bayin mo. Pero doon gikalibin to syudad. Pero wa sila anak. Mao ba? Dong, sa'yo tamatokrin ha. Kay balik na pa tayo ka sa Oo. syudad. Uy, problema, birahan. Ang mayroon na kay balik na ba na karong kadlaw na sa syudad. Usa? Birthday ni Ma'am Ugma? O usa ko sa di niya pa-drive-on Ugma? Kay iyang imbitaron sa iyang birthday? Oo. Uy. Sabi mo ba eh. Hmm. Wen. Kana ba? Amo na to, biyuda mo na. Sulti siya na ko. Siyap-sapyot ko kay kang lubot. Kang gusto siya ni mo. Uy, simba ko kaniya. Kaya ba ako siya gusto ka mo bilada kay sapyot kay kang lubot. Binuang. Bilaan siya na. Binuang eh. Uy, di gano'n na ako. Luiba na ko asawa ba yun? Ako bakit? Di na ako luiba na yun. Bahala lang sa diya. Gusto siya na ako. Kung makumagay na, di na lang kumutambong siya birthday ba yung Ugma ba yun? Uy! Mo drive na lang ko eh. Bakit? Pagtuon ko ni ma'am sila, ha? Oo, ito.
Doon ang importante nga tuyo ni mo si ate na ko. Iya, kasi kasabihan ko ato na kay wa ko mo tambong sa iyong birthday gahapon. Lagi magugo sa adlaw. Sayang kay nga di ko makadrive. Mao ginituyo ni ate mo. Ang pagpaputana nga nung wa ka mutuman sa ingon nga tambong siya ang birthday. Aw, kung iya kong kasaban, unya, di na ko niya pa-drive ng taxi. Saon naman. Sapon. Anyway, tabangin tao ko sir, di nga, di ko mapotbol ni Ma'am Kunsa sa pag-drive sir. Maluoy ka na ko sir. Ay, atuan lang ko sa siya karon dayon si Ila. Sige na. Ay, kabala ka. Buutan na ako magawang ba? Oo, sir Eddie. Buhat ko sa ila karon dayon. Hindi na ko niya pa-drive sa iyong taxi kay nasuko sa nako. Wala ko'y mahimo na. Mabalik na lang ko sa among probinsya. Hindi ka niya pa-drive-on. Hindi naman siya. Dagang mga kadriban diha ba? Di ni sa syudad. Sige na. Tako na. Atuan na siya. Atuan na ako magawang. Sa ilo atawon ko ma'am, na wa ko mo absent gahapon og drive. Sayang magugay ma'am. Wa man ko masukot nimo. Nahiubos lang ko. Ikaw kitang taang di paabot lang ko nga mo ani sa kong birthday kahapon. Ma'am, Sukat na kaya ko. Wa nakit ko makatilaw og lakay. Kaya di na sa kuhilit ka ni Sax. Ako sa dahan nakita ka. Kaya ko man kahula-hula. Magpahilabot og lakay. ha? Ang favorite mo ipasabot ma'am. Ay di ka gusto ko nimo. Oh, uy. O gusto ko nga ikaw ang ipuli sa namatay na kumbana. Ang samay. Kidding. Sige na. Dawatang akong gitanyak ni mo. Mag-live-in na ta. Sige na. Kay sukat na ka makita, Twin. Ikaw na kanunin akong huna-huna. Ma'am, sorry taon, ma'am, minyo man taon ko, ma'am. Doon na ko'y asawa, doon na sa ko'y anak mo. Nahibaw ko. Apanis pasalig na ko mo. Kung magpuyo na tando ha. Ako'y masupply sa imong pamilya. Unsa? Ayaw ka ba ka? Dili ta pahibawan ang imong asawa nga doon na kay gika-live-in. Nga mao ako. Magkahimo ka gihapon ng duaw sa inyo. Aron dili siya magduda ni mo, Twin. Sige na. Maluoy ka na ako. Nakagusto ko ikaw ni mo, Twin. Ma'am. Sige na. Edwin, ka na. Sige na. Kalamihan na, Edwin. Apay ka pa ko papausap mo. Let's check agahi, ani. Edwin. Yakaan ko ni Pi. Sige, Yakaan ko ni. sige, iyak ka. Unsa no? Di na ko niyo paduawon sa akong pamilya sa probinsya. Gusto ko masuluhon ko na tanan ni mong panahon. Tungkol kay magtos na ko sa atong anak. Busa ayaw kong biyai, bisan usa lang ka adlaw. Concha. Nakat-una sa ko sa pagmahali mo. Busa,
Ikaw ang hatagan ko sa tanan kong panahon. Si Baymok na lang ang patdon ko sa konsumo sa akong pamilya. Hindi na ito't kabyaan. Dili na, Concha. Unsa bay? Mao na ba? Duda gini mo sawa nga doon na kay lain babae. Nakikikabuangan din ni syudad. Busa, buwan higit siya din niya aron pagsutakon. May lain bang nakasapyot sa imong lubot? Ah, Baymok! Nangita gyud paagi nga di makatultol ang ako asawa sa among gipuy-an ron ni Concha. Kay di ko gusto nga dunay kasamok nga mahitabo. Apan, mas bugat na nako karon sa akong kasing-kasing ang akong kabit. Siya ang gipili sa akong dugan. Mga kutumang kasama ang kaagi ni Edwin, dinining tulumanon. What's the style? Siya na nga akong gipili style. Kini mga sugilarong gisuhat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.